Pag-asa ni butyag nga ang low pressure area gikatakdang mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules sa gabii. Kauban nato si Engineer Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Sir, unsa nga mga lugar ang posibleng ulanon tungod aning low pressure area? Okay, low pressure area east of Visayas, no, musud ni sa Philippine Area of Responsibility by Wednesday evening. So, og sulod niya, possibility ani nga mahimo na siyang tropical cyclone o tropical depression. Tawgon siya og amang. Ang path niya is going nga ri padung sa Bicol region o the possibility nga mo landfall, but affected gyapon ang part of Eastern Visayas. Nya magulan sa dinhi sa Central Visayas, no, specifically atong nakita diri mga Friday doon na natay mga light rains. Unya pagka Saturday doon na sa tay mga kusog-kusog nga pangulan dinhi sa Sugbo, City of Cebu. Ingon man kusog nga hangin nato gikan sa northwest. Atong range anis hangin is 25 to 35 kilometers per hour with a wave height of about 1.5 meters up to 2 meters. So ang atong Sunday expected nato sa sinulog yun nato, no, kapistahan maayo itong panahon gawas madagumon ang kalangitan niya. Doon ay mga minus kayo ang chance na pangulan. Ang model nato nag-state ang model nato sa pizza 19 mo dissipate ni siya, mawala ni siya. So ato ni bantayan para bantayan nato sa iyang movement o from time to time ato ning isibya sa atong kahanginan inguman sa tanang mga media outlet. Kini si Oscar Tabada, gikan sa Buwatan sa Pag-asa. Daghang salamat Sir Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan.